Good morning! Welcome to my YouTube channel. This is my first vlog. So, I'm going to cook our breakfast. Medyo tugnog karon lain panahon. Nagwan-uwan. Lami pa ikatug. Pero kay gutom man so kinahanglan nato mag-prepare of food. Labi na mayroong kaon sa buntag. So, tara, magluto na ta. So, kay dagan makaytagkanon, nawa. Atuan siyang sangagon. Sangagon nato. Kay, aron di siya mausik. Manakugluto. Tara. The food is already prepared. Kuwang na lang. Tukaw na lang na ako akong dama. Ay nako, lang mata to. Kay, si uwan-uwan ba? Lami kay katog. Lami kay ligid-ligid. Manay mo sudan. Simple rin kay na sudan. Tara, pinobri na sudan. Sorry guys kay tungod kay first time na ako ni akong first vlog. So di pa ko kamao. Di pa ko istorya kung sa akong istorya medyo magkanga kata. Naon pa na ako unsay akong istorya. So sa pagkakaroon mo lang ni unta ganahan mo sa ko ang first vlog, ganahan mo mino sa kuha. Unta mag-subscribe mo. Please subscribe my YouTube channel, Chinitang Bisaya Vlog. Salamat! Bye-bye!